nakita na gyud nako ang ganti sa Ginoo sa mga tao na kusog kayo mang daot sa kuha, masipang libak, masipot buhat og istorya, kusog kay manira sa kuha. Karon natagamtaman na ninyo, di ba? Ang ako andin na ang kanang inyong ginabuhat-buhat sa kuha nga wala na ko buhatan. Padayon gyapon kung nag-ampo nga unta makarealize na mo sa inyong gibuhat. Labi na na kana inyong gipang buhat-buhat sa kuha istorya nga wala na ko buhata sa tinuod nako nga kinabuhi. Mao na kung dili man kamo mismo ang maapektuhan, kundi inyong pamilya ang pinaka luoy gyud kung inyong anak ang maigo sa karma, di ba? Mo nang akong ginaingon nga ang gaba dili pareha sa siling nga epekto dayon. Nanadyo ko nakita nga tungod sa kailabtanon sa akong kinabuhi, mo na akong ginaingon kung dili sa inyo mo effect sa inyong pamilya, sa inyong apo, di ba? Matagamtaman ninyo ang kasakit. Lisod og ang Ginoo nang may malihok. Ako di man ko mobalos jud, kundi maampo ra gyud ko na unta makarealize mo. Tagaan kong sign sa Ginoo na makarealize mo sa inyong mga daotan nga binuhatan. Ako never jud ko mobalos, kundi iampo na jud ako na hangtod makarealize mo sa inyong binuhatan. Nagtuo na gyud mo nga maayo ang masigi panghilabot sa laing tao. Nagtuo mo na kanang panirang puri inyo sa laing tao ikadato na ninyo, ikalipay na sa inyong pamilya. Tagaan man mo og kalipay rong adlaw, pero maabot jud ang panahon natagaan mo nga magkalisod mo. Lisod kayo nga masigi mo panghilabot niya tapos inyong kaugalingon dili ninyo kayang ayoson, di ba? Madyo ko nakita nga ni epekto gyud. Lisod na jud ang Ginoo may malihok. Muna sa sunod, amping-amping sa mga pulong. Kaya ako, di jud ko mobalos kay di man ko daot ang tao. Ako lang ma-respect jud ko sa inyo ha. Luoy lang kayo inyong pamilya kung may maigo sa gaba. Kusog kayo mo masipang ilabot sa akong kinabuhi. Kusog kayo mo masipang libak imong istorya nako. Karon nakita na ninyo ang gante. Lisod ang Ginoo may mobalos. Kabalo ang Ginoo kung sa akong pagkatao. Manang sa sunod amping-amping lang mo kay ang gaba di jud magsaba timan ina ninyo.